Kung naa ka sa usa ka relasyon, natural nga naglaom ka sa pagkamatinud-anon o pagkamaunungon sa imong kapikas. Pero usahay, mahitabo jud ang cheating ug mahimong makadaot ni sa imong mental health. Kung gichitan ka, maunay usa sa pinakalisod nga mga problema nga imong maagian. Pero ma-overcome man nimo ang kasakit. Pero lang, ang proseso dili sayon. Pero makamove on man gyapon ka. Kinahanglan nimong buhian ang kasuko ug dawaton ang imong kahimtang. Isip usa ka bag-ong sinugdanan. Number 1, pag-focus sa imong kaugalingon. Basta gichitan ka, syempre matandog jud imong self-esteem. Busa paggahin og panahon sa pagdiskubre pag-usab kung kinsa ka. I mean, buhata tong mga hobbies ug mga interest nimo nga wa nimo nabuhat katong naa pa kasulod sa relasyon. Pag-focus sa mga butang nga makapabalik sa imong confidence. Number 2, tagaig panahon imong kaugalingon. Syempre, while nag-move on ka, di jud malikayan nga masakitan ka kung makahuna-huna ka sa nahitabo. Busa tagig panahon imong kaugalingon nga maka-overcome. Healing is a process that takes time. Number 3, pasaylua siya. Ang pagpasaylo, nagkinahanglan og panahon. Busa ayaw pagdali sa proseso ug ayaw isipa nga kini automatic nga mahitabo. Syempre tungod sa imong kasuko, musantop sa imong hunahuna nga manimalos. Pero dili na makatabang nimo nga makapasaylo. Mas mo grabe pa noon ang imong kasuko. Likayi ang pagbuhat og mga butang nga makapaggrabe sa imong gibati. Ang pagpanimalos, dili makaayo nimo ug makapahinay lang sa imong emotional recovery. Number 4, duol sa imong mga minahal. Sa panahon sa pakigbulag, samot na cheating ang rason. Dugmo kayo atong kasing-kasing anang oras. Manang duol sa imong mga minahal, sa imong pamilya, sa suod nimong higala. Ang paghahinog panahon uban sa imong mga minahal, makatabang nimo nga maayo ka emotionally. Pili atong mga tawo nga imong masaligan, sa ila i-share ang imong mga kasakit. Siguro na uban nga ikulong nila ilang kaugalingon, kay di sila gusto makigstorya. Kumbaga, giluom nila ilang kasakit. Pero mauni usa sa mga hinungdan kung nganong madugay ang imong recovery. Number 5, dawata ang nahitabo. Kini nga traumatic experience, moabot nga wadamha uban sa daghang mga negatibong emosyon ug kinahanglan nimong dawaton. Natural nga mabati kag kasuko. Mabati nimo ang sakit sa pagtraidor niya. Madown ka ug maglagot. Hangtod moabot sa punto nga ma-question nimo imong kaugalingon. Mao nang kinahanglan nimong dawaton ang nahitabo para mas dali imong emotional recovery. Normal ra jud nga mobati kag negatibo. Lisod man pero makaya na nimo. Number 6, ayaw basula imong kaugalingon. Kung nag-cheat imong partner, syempre makaingon ka nga nagkulang ka, maong nangita siya lain. Makaingon ka nga di jud ka enough, pero di nimo sala. Ang pagbasol sa imong kaugalingon, makagubag samot sa imong self-esteem. Timan-ing ang imong kapikas ang nipili sa pagbuhat sa usa ka butang nga makadaot. And there's no excuse for the behavior. Number 7, atiman na imong kaugalingon. Ang pagkadili matinud-anon sa imong kapikas, mahimong makadaot nimo sa emotional ug physical. Mas mudoble pa noon imong stress. Busa kinahanglan nimo nga unahon ang pag-atiman sa imong kaugalingon. Pinaagi sa pag-atiman sa imong kaugalingon, gihatagan nimo ang imong kaugalingon og kusog og lig-ong panghunahuna para makapadayon ka. Kung gichitan ka, bati kayo ni nga kahimtang kay naa ni dala nga daghang negatibong emosyon. Lisod man sabton kung nganong nabuhat niya sa imo, pero dawatan na lang ang nahitabo. Oras reag dun sa imong emotional recovery. Ayaw padaog. Padayon lang, maka-move on na lagi ka.